Libutan, gihatag si Jesus, pagluwas ka nato, unya mo balik siya, kalibay ko ngayon, kay gihigugma sa Diyos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko ng Dios atong lay kong Amahan, kinsa mibanhaw kang Hesukristo gikan sa kamatayon, dalay ko ng Dios hangtod sa kahangturan. Dalay ko ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga minalong kaigsuonan, nagkatigong kita karon dinhi aron pagampo alang sa atong igsuon nga si Santos, tansang lawas ni pahulay nining dapitan. Si Santos mihalin nagikan nining kinabuhi ang ngadto sa kinabuhi uban sa atong Ginoong Hesus nga namatay ug nabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi ug nahugasan na sa iyang mga sala. Magampo kita nga ang Dios, moabi-abi kang Santos didto sa langit. Karon atong paminawon ang mga mensahe sa atong Ginoo. Pagbasa tinutlo gikan sa libro sa ang gipadayan. Unya nakita ko ang dako og puti nga trono ug naglingkod niini. Mipahawa ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usab. Ug nakita ko ang mga patay, inila ug dili inila nga nagbarog atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila ug gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya mitambog ang kamatayon ug ang hadis ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang kaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo diha kanimo og Ginoo gihalad ko ang akong kaugalingon. Diha kanimo Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Kanimo Ginoo ako nagampo. Kanimo Dios ko misalig ako. Ayaw in taon itugot nga pakaulawan ako ug diay-diayon sa akong mga kaaway. Magmadaogon ang musalig kanimo apan maparot ang musukil kanimo. Diha kanimo Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Tudloy ako Ginoo sa mga dalan mo ug ipaila kini kanako. Tudloy ako pag kinabuhi uyon sa imong kamatuoran. Kay ikaw ang manluluwas ko, nagasalig ako kanimo kanunay. Diha kanimo Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Hinumdumi o Ginoo ang imong kaluoy gugmang makanunayon nga gipakita mo sukad pa kaniadto. Pasaylo ang akong mga sala sa batan-on pa ako tungod sa gugma mo walay paglubad ug sa imong kaayo hinumdumi ako Ginoo. Diha kanimo Ginoo, gihalad ko ang akong kaugalingon. Ang mga pulong mo o Ginoo magligonon ta sa mong pagtuo o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Dalay ko ng tugnaw nga Dios, mayong buntag mga kaigsuonan. Sa kanindot kayo nga mga mensahe o mga mensahe nga atong nadungog karon, mining okasyon nga atong gipahitabo. Ang mga mensahe nagpasabot nga ining unang kamatayon nga mahitabo nato di ay mao ang portahan sa kinabuhi nga dayon. Mga nga dili unta tangay mabalakan ni mahadlok, mining unang kamatayon nga katagamtamo nato. Ang atong kahadlukan kadtong pulga sa ikaduhang kamatayon nga maog aguman nato kung kita nakakomitar og mga paglapas sa mga kasubuan sa Ginoo. Sa kabutang nga
di pud ta makahukom nganong ang tanang tao kay mon ta nga kana siya nangawat, kana siya nagpatay, kana siya nanapaw nganong giampo man gihapon. Tungod kay naa sa ato ang dili paghukom. Nga ato nga mag-ampo ug mag-ampo ta alang sa atong igsuon kay mao ni ang pagpadayag ni kita na higugma ug mangandoy sa iyahang kaluwasan. Gipangandoy nato nga ikauban nato siya sa kaluwasan. Lamang kung galing ang hukom sa Dios pakyas alang sa kaluwasan na atong ipangayo, dili pakyas ang atong mga pag-ampo ug grasya nga atong gihalad pinali sa mga pag-ampo nga po sa atong makagahom nga Dios. Ibalik nato nga magmaampuon mga walay pahulay sa pag-ampo muna ang atong buhaton karon pag-ampo para sa atong santos nga nagita na sulod na hindi na ako nga kinabuhi pultahan sa matuod nga kinabuhi kaya buwan naman ang katapusan ng kinabuhi ang isudan sa atong isuon mga ang ikaduhang kamatayon kung musulod ta ani ikaduhang musulod ta ni walay katapusan ng kinabuhi nga din pakyas ang atong pagpakabuhi ng kalibutan na dunlon mga pagpakasala nga atong nakahitabo masayod ta nga kasilagan kita sa Ginoo ug wa dili gyud ta ma-appear sa maong kaluwasan o kalipay kay mudangat man ta sa ikaduhang kamatayon. Ang kamatayon mao nagtong itambog ta walay katapusan nga kasakit ng maong infierno. Ginaw ko mga kaigsunan nga dako kayo ang nakutlo nato ng sa alang sa atong pagpadayon alang sa litanya pangyon nato sa mga balaang binuhat sa Dios na magtabang sila sa atong mga pag-ampo alang sa kaluwasan sa atong igsuon. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Santa Maria inahan sa Dios, Yampo mo siya, San Miguel Arcangel, yampo mo siya, mga angeles sa kalangitan, yampo ninyo siya, San Juan nga magbubunyag, yampo mo siya, San Jose, yampo mo San siya, Pedro ug San Pablo, yampo ninyo San siya, Tomas Apostol, yampo mo siya, San Vicente Ferrer, yampo mo siya, San Isidro Labrador, yampo mo siya, San Roque, yampo mo San siya, Agustin, yampo mo San siya, Monica, yampo mo siya, Santa Maria Magdalena, yampo mo siya, Santa Teresa sa Epiro, yampo mo siya, Santa Teresa sa Batang Jesus, yampo mo siya, San Francisco Javier, yampo mo siya, San Lorenzo Ruiz, yampo mo siya, alang mga santos sa Diyos. yampo ninyo siya. Sa pagsagit, magamit kasamahan sa mga pulong sa atong manunod. Amahan na mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunualuwa sa kami sa